Mangigsoon, natapos na ang 2,000 katuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos nini ang 1,000 katuig nga si Kristo muhari uban sa iyang mga katawan. Aron sa pagsubay sa kamaturan nini na himugso ang programa nga The Kingdom of God og ubos nini ang tulumanon nga consummatum est. Natapos ng tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consummatum est. Kay natapos naman ang buluhaton sa Dios. Nining pagkatapos sa 2,000 katuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon
nga sa ikonom kalibo katuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, og sa ikapito kalibo katuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos nang ikaunom kalibo katuig og aniya na kita karon sa ikapito kalibo katuig nga niini ang Dios mopahulay pag-usab. Tungod niini, gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan, nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panauna nagpakasala. Karon natukod nang gingharian sa Dios og mao kini pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mayong hapon kanatong tanan, Luzon, Visayas og Mindanao. Kutob gayod mabot sa atong programa dinhi sa atong paboritong istasyon, Radyo Vibo 99.3, Radyo Vibo dinhi sa Dapitan City. Mayong hapon, Luzon, Visayas og Mindanao. Mo kini ang mga programa may tungod sa gingharian sa Dios nga magahatag kanato og taas nga kinabuhi og magahatag kanato og taas nga panginabuhi. Pinaagi niining programang Deuterium Project sa Pilipinas. Apan sa dili pa kita magasugod, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, isip pagtahod o pagyukbo sa atong labang magtutudlo, mahal na Hari Philemon Ondok Riam Bonansa, nga siya ang nakapagparehistro sa The Kingdom of God dito sa Securities and Exchange Commission ngatong 1992, July 27. Ug siya pod ang nakatukod sa duha ka kumpanya kaning gitawag og joint venture, nagtinabangay nga duha ka kumpanya aron sa pag-uswag sa tanang mga Pilipinong kabus. Si mahal na Hari Philemon Ondok Riam Bonansa ang nakabuhat og nakagama niini. Mayong hapon kanimo mahal na hari diha sa Purok New Jerusalem sa Espiritu. Mayong hapon og ingon man sa mga mahal na reyna, sa mga nanay, mayong hapon diha sa New Jerusalem, diha sa temple. Og usab sa dusi ka mga anak ti mahal na hari, mayong hapon kaniyong tanan. Og sa atong chairman president karon sa Kingdom of God, siya pod usab ang chairman president sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, mahal na Prinsipe Rocky Y. Riam Bonansa. No, mayong hapon kanimo diha mahal na Prinsipe. Eh yung paki-off yung kwan na rin, yung ano, naiko, naiko. Ah. So mayong hapon diha sa temple og ingon man sa atong chairman president usab sa PDDMC, Philippine Deuterium Development and Management Corporation, Hari Adolfo Bidad Riam Bonansa, mayong hapon og sa tanan nga mga nagsunod nining atong programa, labi na gayod sa akong mga igsoon karon nga mga board of directors sa Kingdom of God nga na-assign sa bawat rehiyon sa buong Pilipinas from Region 1 ngadto sa Region 12 kasama ang NCR Caraga. So maayong hapon kanatong tanan sa mga provincial leaders nga na-assign sa bawat probinsya sa buong Pilipinas isip mga hari og mga reyna, maayong hapon. O usab sa mga evangelical nga mga hari o reyna nga na-sign sa bawat municipality sa buong Pilipinas, maayong hapon usab. O ingon man sa atong mga pastor usab, mga pastor o mastura nga na-sign sa bawat barangay sa buong Pilipinas isip mga hari o mga reyna usab sa gingharian sa Dios, maayong hapon kaninyong tanan. O sa atong nationwide coordinators sa Deuterium Project, mayong hapon og sa tanan nga mga benepisyari Luzon, Visayas og Mindanao, mayong hapon kaniyong tanan gayod nga nagsunod sa programa sa gingharian sa Dios dinhi sa Radyo Vibo 99.3, ang pinakakusog og pinakasikat nga programa o radyo dinhi sa Dapitan City. Mga kaigsoonan, mayong hapon sa ato ang amahan sa inahan sa probinsya, Nanay Nini Halusos, mayong hapon
sa iyang vice governor o sa tanan nga naglihok sa atong panggobyerno dinhi sa Dakbayan sa Zamboanga del Norte. O usab sa atong congressman, no? Chanjan Halosos maayong hapon. O ingon man sa ato ang pinalanggang mayor, Mayor Sit Frederick Halosos maayong hapon kanimo mayor o usab sa imuhang vice mayor, no? Maayong hapon dia vice o usab sa atong mga pinalanggang konsihal dinhi sa Dapitan City o usab sa atong 50 ka mga barangay captain dinhi sa Dapitan City maayong hapon tanan nga mga dapitanon, no? Danan kutub gayod sa maabot nining atong programa saging harian sa Dios. Ania karon ang atong isa sa mga guest speaker, siya ang istorya dinhi unya dapit ang atong regional director na si Haring Giovanni Siaris, no, gikan pa kini sa Region 7. Milupad gini siya o gikan sa Region 7 Negros, no, o mianhi gayod dinhi sa Radyo Vivo aron sa pagsaysay sa maayong balita mitungod sa ging harian sa Dios. Apan sa dili pa kita magapadayon, siyempre atong atong pasalamatan kanunay ang mga naghatag o kinabuhi nining atong programa sa ging harian sa Dios. Tungod kay kung wala sila, wala usab kining programa. Sa Region 1, si Hari Carmelito Iniquela. Sa Region 2, si Hari Edgar Filigutom. Sa Region 3, si Harclio Alagulos. Sa Region 4, Saturnino Kilap-Kilap. Sa Region 5, si Wilbert Bermog. O ingon man sa Region 6, si Hari Florentino Campilan. Sa Region 7, siyempre ang atong guest speaker niya, si Hari Giovanni Siaris. Ang Region 8, si Hari Juanito Makalisang. Sa Region 9, si Haring Felix Proceso, kini yung obos ng Exxon nga na-assign sa upat ka probinsya dinhi sa Region 9, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte o kasama ang Misamis Occidental. Maayong hapon sa tanan. Sa Region 10, si Hari Richard Proceso. Region 11, si Hari Jerome Isos sa Ligutom. Maayong hapon kanimo diari. O ingon man ang atong regional director sa Region 12, si Hari Benancio Kilap-Kilap. Mao kini ang mga naghatag og kinabuhi ang mga board of directors sa Kingdom of God og mga apostolis ni Mahal na Hari. Sa atong mga provincial leaders, no, si Reyna BT Olandag, daghan salamat kanimo Hari, Reyna. Si Maria Maria Cristina Wahing ang ating provincial leader diyan sa Zamboanga del Sur, daghan salamat kanimo Reyna. Si Junjun Amadio Gumataw Jr., maayong hapon kanimo friends. Si Reyna Agripina Mindis diyan sa Cebu, no, diya sa Mactan ang atong mabtik nga angkorman sa kaniadtong panahon, si Reyna Agripina Mindis. Si Hari Ejim Paglinawan, no, o mga Paglinawan family, no, diha sa Pandalaga Misamis Occidental, no, maayong hapon kaninyong tanan, maayong pagpaminaw kaninyo diha. Si Hari Jose Paglinawan Jr. o ingon man si Hari Roland Nafalor, maayong hapon tanan diha nga mga Paglinawan family nga nagsubaybay palagi sa atong programa diha sa Misamis Occidental, no, maayong hapon kaninyong tanan. Ingon man si Principe Mark Jason Proceso, no, nandyan sa Jida, maayong hapon o maayong hapon o maayong gabi kanimo diha. O ngayon si Princess Sandra Proceso, si Erekami Proceso, no, diyan sa Manila, maayong hapon. O ngayon man si Princess Airami Proceso, maayong hapon. Si Ramel Entam, no, Haring Entam, no, diyan sa Jose Dalman, maayong hapon. Si Haring Primo Proceso, diyan sa Misamis Occidental, sa Oroquita, maayong hapon.
si Haring Jigo Remedios, no, diha sa Tripoli SB, si Raway, si Buko, si Yokon, Baligian, o Gotalak. Atong mga kaigsuonan diha nga mga Muslim, no, maayong hapon kaniyong tanan. Salamat sa naghatag og sponsor nga naghatag kinabuhi, no, Trifol SB, no, pinaagi sa atong mabtik o very energetic nga provincial leader si Haring Jigo Remedios, si Reyna Idna, no, o tanan nga nagsubaybay sa programa may tungod da saging harian sa Diyos. Maayong hapon kaniyong tanan diha sa lungsod sa Rizal, yung mga Rizalian diha nga nagpaminaw, no, maayong hapon kaniyong tanan, o ingon man diha sa Sibutad, no, tanan nga nagsubaybay sa atong programa maayong hapon kaniyong tanan. Tanan gayod nga nagapaminaw sa atong programa may tungod sa gingharian sa Diyos kaakibat kining Deuterium Project sa Pilipinas. So karon mga kaigalaan, mga kaigsuonan, sa walay paglangan, atong ihatag ang oras sa atong guest speaker karon nga usa ka regional director sa Kingdom of God, Apostolis ni Malari, nga na-assign sa Region 7 sa Negros Occidental, no, buong Region 7 naana siya ay mga provincial leaders, mga municipal leaders, barangay, no, pinaagi sa programang Deuterium. So natin mga coordinators niya, o alam ko nga nagsunod kamo sa live, no, live karon sa Facebook ni Giovanni Suarez, siya karon ang atong atong guest speaker. Okay, Hari, pasok. Okay, daghang salamat sa atong ma-update na gurman, no, diri ato ang regional director sa Region 9, walay lain si Hari Felix Prosiso. Daghang salamat, Hari. Og sa dili pa kita muadto sa unahan, daghan unang salamat sa atong mahal na Hari Filimon Ondok Riambunansa nga maoy nagsugo kanato, no, sa pagpahibalo ning may tungod sa gingharian sa Diyos. Dili lang din sa dapitan, kundili sa tibuok na kalibutan. May hapon diyan mga hari. Huwag sa tanan atong mga mahal na Reyna nga nakakaroon na mainaw, no, dina sa ito ang temple diyan sa Purok, New Jerusalem, Rizal Shrine, Talisay, Dapitan City. Huwag sa ito ang presidente karon sa Kingdom of God, Prince Rocky Y. Riambunansa. Huwag sa tanan nga naminaw din ha sa Purok, New Jerusalem, Rizal Shrine. Mayong adlaw ka natong tanan, og dili lang din ha sa tanan og kutob sa maabot ni natong Sibya, maayong og sa Buhol pa maayong palis ka natong tanan. So karon lain na sab nga hugna nga ato ang pag istoryahan kining may tungod sa gingharian sa Dios, kay mao man kini ang ato ang programa nga The Kingdom of God. Ubos nining tulumadon nga consummatum est, natapos na ang tanan. So karon atong isgutan mga kaigsuonan, kining mahitungod sa gingharian sa Dios og ang Kristo. Okay, ang gingharian sa Dios og ang Kristo dili man kana managbulag. Mao nga daghan paghihapon karon ang wa masayod kun unsa kining gingharian sa Dios. Kay matud sa uban nga kining gingharian sa Dios lain na usab nga nitungha nga pundok ingon panila, no? Pero wala sila masayod nga kining gingharian sa Dios dinha na sa wala pa matukod ang kalibutan, no? Giingon na dinha sa wala pa matukod ang kalibutan, ang gingharian sa Dios gipahimutang na sa Dios. Mao na nga wala kayo masabot sa mga tawo kun unsa gyud ang buot pasabot ni ining gingharian sa Dios. Usa lang ba kini kasikta? Usa lang ba kini kaorganisasyon? O usa kini karelihiyon? Kung managlahi ang pagsabot sa mga tao mahitungod ni iniging harian sa Dios. Apan kung atong tukion pag-ayo kung unsa kiniging harian sa Dios, mao kini ang gobyerno sa Dios. Mao kini ang gitawag
sa iningles pang theocratic form of government. Nga kanang theo, mao kana ang Diyos o ang Kratos sa Latin nga pinulungan. Tingog, mao nang kining tingog sa Diyos, mao kini ang gobyerno sa Diyos nga sa laktod nga pagkasulti king harian sa Diyos. Nga wala masayri sa halos tanang mga tao. Kaysa ilahang pagsabot kiniging harian sa Diyos, usa lamang kayano nga organisasyon nga natukod ni atong July 27, 1982 dinhi sa balay ni Dr. Jose Rizal sa Rizal's Rhyme, Dapitan City. Apan, kung atong pahilagman pag-ayo, no? Kiniging harian sa Diyos, Diyos ang nagtukod. Ganun man, kung ato kita mubasa sa Daniel 2:44, niingon man dito, nga ang Diyos magatukod ug usa kaging harian, nga dili kayon malumpag ni ang gahom ni ana mahibilin ngadto sa laing katawhan, apan kini magpabilin sa walay katapusan. Sugat pa sa sinugdanan sa kalibutan, dinha naman ang gingharian sa Diyos. O ang gingharian sa Diyos, Diyos man ang magtukod, mao ang Kristo ang nausap dinha nagauban. Apan sa pagsabot sa uban, ang giila lamang nila nga Diyos, mao lang ang Hesukristo nga gilansang sa krus. Nagpabilin ang mga pagtulunan, ang pagtuo sa matag tawo, ilabi na ang mga Kristiyanos, nga ang Kristo nga mubalig o ang Kristo nga Diyos, maulang kadto si Hesukristo nga gilansang sa kaniadto didto sa Israel. Apan kung atong tukion pag-ayo, ang Diyos dinhi na sa kalibutan, gikan pa sa pagsugod, sa paghimo sa Diyos sa kalibutan. Kay kung atong tukion pag-ayo sa sulat ni Moises, diya sa sulat sa Genesis 1, nga giingon din ha, nga samtang ang Diyos dito pa nagpuyo sa ibabaw sa mga tubig. Atong basahon, aron maklaro yun. No? Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 o 2, giingon din eh. Sa sinugdanan, gibuhat sa Diyos ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta, awaaw ug walay sulod. Ug ang kangit-ngit diya sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang espiritu sa Diyos nagalihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Na, asa nagpuyo ang Diyos? Sa kaniadtong panahon samtang ang kalibutan o ang yuta awaaw pa? Sa kaniadtong panahon, ang Diyos dito nagpuyo, ibabaw sa tubig. No? Kaya wala pa man siya'y lawas nga kasudlan nga itong panahona. So sa laktod nga pagka-istorya, ang Diyos sa kaniadto sa sinugdanan, usa lamang kapulong. Nga itong mapamatudan, diha sa Juan 1:1, nga giingon niya, sa sinugdanan, mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Diyos ug ang Diyos mao ang pulong. So sa ang Diyos sa kaniadto nga gitawag didto man na nimuyo ibabaw sa katubigan o niya wala pa siya ilawas. So ato ang malaktod nga pagkaistorya, ang Diyos sa kaniadto pulong lamang, no? Wala siya ilawas. Apan, sa dihang nakumplito na sa Diyos pagbuhat ang kalibutan, kay sa wala pa buhata ang kalibutan, diha man siya nanimuyo sa ibabaw sa tubig, o sa ikaduha, sa unang adlaw, no, gibuhat na niya ang kahayag o ang kangit-ngit. So makita na niya kung unsa ang kaanyag sa kalibutan. No, kay kining kalibutan, naka-pattern man kini. No? Nakapattern kini nga gihimo niya sulod sa unom kalibo katuig. Apan kanato, no? Tawo unom kalibo katuig apan sa Diyos. Unom lang kaadlaw. No, gibuhat sa Diyos ang kalibutan nga sa dihang sa ika-unom na kaadlaw, gibuhat sa Diyos ang tawo. No? Sa dihang gibuhat sa Diyos ang tawo, no, giumol niya gikan sa lapok o gikan sa abog.
gikuha sa Dios o giumol o gihuypan. No, gihuyop sa Dios ang tanan nga espiritu. No, ang tanan nga espiritu iyang gihuyop ngadto sa iyang binuhat nga tawo nga mao kadto si Adan. So ang Dios wala na magapuyo sa ibabaw sa tubig nganuman. Kay gihuyop niya dito ang tanan sa unang tao nga binuhat. Unya ko natong basahon sa Juan 1:14 ingon madinhi. Og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran og among makita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa iyang bugtong anak nga gikan niya. So klaro kayo mga kaigsuunan nga ang Dios nagpakatawo. No, nagpakatawo na naog ang Dios, wala na siya mipuyo dito sa tubig human siya makaumol og tawo nga mao si Adan. Ang pito ka espiritu sa Dios iyang gihuyop tanan ngadto sa iyang unang nga binuhat nga mao si Adan. Mao manggani ang rason ngano nga ang Dios dili na makaumol pag-usab og lain nga tawo gawas ni Adan kay ngano man sa unsa mga rason. Kay ang Dios dili na makaumol og lain pang tawo tungod kay gihurot man sa Dios ang iyang tanan nga espiritu ngadto kang Adan. Unya samtang si Adan nagpuyo didto sa Eden, samtang siya naginusara, no, na tan-aw sa Dios nga siya nagbagul-anon, mao nga samtang siya nagkatulog, no, gikuha sa Dios ang wala niya nga gusok. Nganong wala nga gusok man? No, nganong wala man nga gusok? Tungod kay ang wala nga gusok, adunay unod, adunay bukog, adunay utok. O naa din ha usab ang espiritu sa Dios. Nagkikuha niya sa wala nga gusok ni Adan ug mao kadto ang gihinganlan niya usa ka babayi nga mao si Iba. So ang Dios dinha na mipuyo uban sa katawhan. Mipuyo uban sa tawo nga mao si Adan ug si Iba. Ug didto diha na dayon ni atong panahuna ang gingharian sa Dios. Kay gobyerno man sa Dios sa dihang di gibalauranan, gibalauran sa Dios si Adan ug si Iba sa dili pagkaon sa kahoy nga naa sa taliwala. Diha sa tanaman dinha maklaro nato nga ang gingharian sa Dios gipakanaog na sa kalibutan. Mao nang sayop kay nang moingon dinha nga bag-o na puning tunga, bag-o na puning tungha ning gingharian sa Dios o kingdom of God, wala sila masayod nga mao kini ang pinakauna. No, pinakauna kay naa nasulat diya sa balaang kasulatan nga gobyerno sa Dios o gingharian sa Dios. Mao mang gani nga giingon dinha sa sulat ni San Mateo nga apan mao'y unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay dinha sa gingharian sa Dios dinha lang magauban ang Kristo nga mao ang Dios. Kay kun makaplagan nato ang gingharian sa Dios, gobyerno man kana sa Dios. Ang gobyerno sa Dios ang maghupot ni ana mga balaan. Sa latun nga pagka-istorya, kung balaan, mga matarong. Mga manggani nang giingon din na, apan may una pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Kay duha may pagkamatarong. Adunay pagkamatarong nga alang sa tao lang. O adunay pagkamatarong nga iya sa Dios. Unsa man ang pagkamatarong nga iya sa Dios? Kanang pagkamatarong nga iya sa Dios mao kana ang nagasunod sa kabalauranan, tulumanon o kasuguan nga nahapatik dinha sa gingharian sa Dios.
mao kana ang pagkamatarong nga tinud-anay, mao kana ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Daghan pid ang moingon nganong namatay man tong tawhana nga kung sumala pa diha sa Roma 6:23 nga ang silot sa sala kamatayon, unya nganong namatay man tong nga maayo man tong tawo. Maayong tawo sa mata sa tawo. Apan kung atong tukion sa mata sa Dios, wala gikahimutan ang iyang mga buhat. Muna ang gipangita diini kanang pagkamatarong nga iya sa Dios, kanang pagkamatarong nga nagasubay sa lagda diha sa gingharian sa Dios, muna tinuod nga pagkamatarong. Oh, mao kana mga kaigsuunan. Dili kanang pagkamatarong nga tinumo-tumo nga ato alang giingon nga kita matarong na kita, nagbuhat na kita sa mga matarong nga gimbuhaton. Apan sa atong pagtuo mo kana, apan wala kana nahapatik dinha sa gingharian sa Dios nga mga balaod. Kay ang mga balaod sa Dios naa nahapatik dinhi sa balaang kasulatan. Walay namisik, naa nasulod sa balaang kasulatan ang tinuod nga balaod sa gingharian sa Dios. Mao kana ang sundon sa tawo, ang pagkabalaan o ang pagkabalaan. Kung balaan, kung pagatawgon nga balaan ang usa ka tawo sa atong yano nga pagsabot kanang balaan, puwerte na gayud kana kamatarong. Very, very, very kind. O sa uban pang pinulungan, benevolent, pwerteng buutana na kanang balaan. Mao ka na. Kaya gingo man niya ang gingharian sa Dios pagakuptan sa mga balaan. Maunang, ang tanan ng mga tao nga naa dinhi nasulod sa gingharian sa Dios, no, mag-practice kayod o maghinay-hinay na kita pagtuon o binalaan. Kay kung dili kita magbalaan nga naa dinhi sulod sa gingharian sa Dios, o dili kita magsunod sa kabalauranan, tulumanon og sugo, muangkon kita nga naa kita sa gingharian sa Dios, apan ang atong binuhat o binuhatan sukwahi sa nakatala nga kabalauranan dinha sa gingharian sa Dios, dili na lang ta magpakaulaw og angkon nga membro ta sa gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios matarong ang magkupot, mga balaan ang magkupot. Wapan maingon man ta gihapon karon nga isip tawo aduna pa manggiapoy kasaypanan, tinuod man na naa may kasaypanan. Apan sa ato mga binduhatan karon, nasayod man ta, nasayod man kita nga ang ato ang binuhatan sukwahi sa ginampulong o ginapatik o nakapatik diha sa kabalauranan diha sa gingharian sa Dios. No? Sa panahon ni Hesus Kristo sa kaniadto, o sa panahon dito pa lang ta magsugod, sa panahon ni Moises, ang balaod sa Dios gipakanaog sa kalibutan pinaagi ni Moises, maukadto ang gitawag nga Ten Commandments. Napulo ka mga kasuguan. Dili to ka Moises, kasuguan ka to sa Dios. Ngang tulo ni Ana, gihalad alang sa Dios, alang sa Ginoo. Ug ang pito ni Ana, kabalauranan alang sa katawhan. No? Apan sa pag-abot na ni Hesus Kristo, nahimo na lang duha ang napulo ka mga kasuguan, gishort, gipamubo sa Dios. Gihimo na lang duha. Usa para sa Dios, o usa para sa mga tao. No? Di usa, giduha. Pag-abot ni Malnaharing Philemon Ondo Criambonanza, nga mao ang nagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas, iya na lang giusa. Unsa man dayon tong usa, kanang gitawag nga hingpit nga pagkamatarong. So sa ato pa, kanang hingpit nga pagkamatarong, walay buling sa sala.
Mao ka na ang atong paningkamutan. Mao ka na ang ato ang praktisan kanang hingpit nga pagkamatarong. Kay ung dili nato makabot ang pagkamatarong, ang pagkabalaan, kining giingon nga igadugang dili gyud kada maabot. Kay mao man ay requirements apan unaha pagpangita ang gingharian sa Dios, ang pagkamatarong nga iya sa Dios na o kang tanang butang igadugang. Tumao ka na'y requirements. No? Pareha ba nang mo abroad da? Usa sa mga requirements nga gipangayo o dili na ito makumply. Dili kita tugutan nga maka-abroad. Ingun ana rapod na pag-abot sa panahon. Nga mo ang kuntag tagaging harian sa Diyos mi, dugay na kaayme gisunod ni tatay, ni brother, ni mahal na hari Filimon Ondo Kriambunansa, dugay na kaaiming gasunod ana amo mga katigulangan na nga matay na, amo ang mga kaigsuunan nga uban sa una naglakaw, nagkilaw pa o kamuting kahoy, mao ka na among pagantos, ang uban nagpabuang-buang pa. Oh, insakto man ang mga pagantusa nga atong nadungog. Apan ang pangutana din ha, wala nagbasi sa gidugayon, kundili pinasikad sa binuhatan ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Wala ka na nagbasi kung dugay na ka din ha, o bag-o ka lang. Wala na nagbasi, kundili ang binuhatan mao ang sukaranan ni ana. Maunang una-una to pag-ayaw ka nang giingon din na sa palaang kasulatan nga daghan una ang nauna nga mahimong maulahi, o daghan usab ang naulahi nga mauna, tungod kay ang daghan kaayo ang nauna karon nga nibulag na sa kabubuton ni manghari. No? Daghan na kaayo ang nibulag o misulod na sila sa ilahang tinawhanon nga una-huna nga wala na masubay una patik sa kabalauranan dina sa gingharian sa Dios. Unya kay ang gingharian sa Dios, no, ang Kristo giingon dina sa tukan, dili man managbulag ang Kristo ug ang gingharian sa Dios. Mao nga sa uban nga wala pagayod makaila, no, ni manghari Filimon Undo Kriambunansa. No, kay giingon ba dina sa atong gisgutan gaina nga ang Dios wala naman, no, wala naman dito sa ibabaw sa mga tubig ug naghimo, nahimo man siyang aw ang pulong nahimong tawo. So kano sa man to nahimong tawo ang pulong, no? Kaya atong nabaluan si Jesucristo lang kung atong tukion pag-ayo. Si Jesucristo mao kadto ang ikasaysinta kakaliwatan gikan ni Adan. Si Adan man mao ang unang Adan nga gisgutan din ha sa balaang kasulatan nga ang sinugdanan mao ang unang Adan o ang katapusang Adan, no? The Alpha and the Omega. Kung ang Alpha si Adan o ang katapusan Adan usab. Unya giingon man din ha, ang unang Adan na himong binuhat nga buhi. Apan ang katapusang Adan na himong binuhat o na himong espiritu nga maghahatag o kinabuhi. No? Managlahi, no? Managlahi ang Adan. Ang unang Adan, mao kadto ang gitagaan o kinabuhi. Gikuanan sa Dios sa Espiritu. Dito nagsugod o nanaog ang Dios gikan ni Adan. Sit, Enos, Kainan, Mahalil, Harid, Hinok, Matusalam, Lamech, Noe, hangto dito ni Abraham. Wala mubulag ang Diyos sa kalibutan. No? Bisan pagilunupan sa Diyos ang kalibutan, apan ang Diyos wala mubiya sa kalibutan. Ngano man, kay ang Diyos dito man, ni Noe. No? Hangtod ka dito ni Abraham, hangtod daghan gika ni Abraham, hangtod ni Abot dito. No? Gika ni Abraham, Isaac, Jacob, Buda, Paris, Isrob, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Buos, Obed, JC, David, hangtod dito ni Solomon, hangtod pag-abot ni Jesucristo
maukad to ang gilatayan sa Espiritu sa Diyos. Ang Diyos o ang Espiritu sa Diyos, wala mo bulag sa kalibutan. Kay si Jesucristo maumang kadto ang ika sa isinta kakaliwatan nga gisudlan sa Diyos. So ang Diyos, wala na mo balik pa dito sa kapunaw-punawan. Wala na. Kundili ang Diyos nagpabilin kay dinhi man siya mipuyo uban sa iyang katawhan sa kalibutan. Nagikan ni Jesus, daghan na po dayon kaayong mga adunay 29 katao nga iyang gisudlan. Kay sa panahon ni Jesucristo, dito man naputol no ang generation, handed down from generation to another generation. Kay ang Espiritu sa Diyos nagbalin-balin man dito sa mga kaliwatan, sa mga anak. Apan sa pag-abot ni Jesucristo na, wala naman kadto ma-handed down sa iyang generation. Kay si Jesus Christ, nasayod man kita nga wala kadto maminyo. Mauna nga, gipangita na dayon, gipapangita ni mga Haring Filimon Undok Riambunansa ang mga tao nga gisudlan sa Espiritu sa Diyos. Unya, giingon ba din na sa balaang kasulatan nga maila ang punuan pinaagi sa iyang mga bunga. Maunang, ang 29 ka mga kaliwatan o 29 ka mga tao nga gisudlan sa Diyos o dito milatay ang Espiritu sa Diyos kay wala ba mabulag ang Diyos sa kalibutan, gikan sa ikasaysintay uno ka kaliwatan hangtod sa ika 87 ka kaliwatan nga maukad to ang ika 87 maukad to si Dr. Jose Protasio Rizal nga nataw ni atong 1861 na wala dahuma o wala magatuo ang uban nga mga tao nga kadto si Dr. Jose Rizal usa di ayto nga gigamit sa Dios nga himo gihimong sakuban o latayan sa iyang espiritu aron makalihok siya sa iyang gibuhaton dinhi sa kalibutan. Murang daghan kayong matingala ngano si Dr. Jose Rizal lahi ang iyang kaalam ngadto sa ubang mga katawhan. Wala sila masayod nga ang wisdom nga dito di Dr. Jose Rizal, wisdom ngadto sa Dios. Nga gikan dayon ni Dr. Jose Rizal 70 years after nataw na po dayon ni atong 1931 si Malnaharing Filimon Undok Riambunansa. So kadaghan kayong tao sa kalibutan nga nataw sa 1931, no? Siya lang gayud ang gipilian o gihatagan sa Dios sa gingharian. Ngano man sa kadaghang tao sa kalibutan nga nataw ni anang 1931, siya lang ang nakaparehistro, siya lang ang nakatukod sa gingharian sa Dios na rehistro sa Securities and Exchange Commission ni adtong July 27, 1982 diha gayud sa balay ni Dr. Jose Rizal. No? Ay kun atong tan-awon si Jesucristo sa kaniadto nagwali man sa gingharian sa Dios dito sa Jerusalem apan wala man siya tuhoi. Mao iyang gikuha dito ang gingharian sa Dios o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Usa ka nasod mga kahigala, kahigalaan o mga kaigsuunan. No? Wala dito sa kapunaw-punawan kundi gihatag ngadto sa usa ka nasod. Nasod nga gipili sa Dios mao kining nasod nga atong gipuy-an. Subulahan kay kita mga kaigsuunan nga kining nasod sa Pilipinas mao ang gipili sa Dios, gitug-an sa Dios nga mao kini ang yuta nga gisaaran sa Dios nga dinhi magahari ang Dios uban sa iyang mga katawhan. Nabulahan kay ita uban mo balipad pa dili pa makadawat. No, dili pa makadawat. Pero dili nato na matagad ngano man kay daghan man unya ang mga botgikan sa Sidlakan sagpanan nga tambong uban sa kananan diha ni Abraham, Isaac ug ni Jacob diha sa gingharian. Kung atong sabton mga kaisuunan, kini mga tao dinhi sa gingharian nga naa na unta dinhi sa gingharian sa Dios kay naa man dinhi sa Pilipinas apan dili sila mutuo nga ang Dios anaa diri nagpuyo sa ato ang nasod nga Pilipinas, mamahawa to diri sa Pilipinas.
kay daghan mang mga boat, daghan mang mga foreigner nga mupuyo dinhi, ilis kanila. Kay dili man nato mabalibaran kay nasulat man kana. Unya pagka 28 dayon kalawas gikan ni Manahari, no? Ika 28 kalawas kay si ningon pa siya pagka 2021 og namatay siya ni atong higayuna, no? Dili na pasumpayan pa to. No? Munang natawo man siya mo nang ika 88 kalawas mo si Manahari Filemon Ondok Riam Bunansa. Mao kana ang giingon niya sa bala ang kasulatan nga ang unang Adan na himong espiritu nga may kinabuhi ang katapusang Adan na himong espiritu nga magahatag o kinabuhi. Nga kung atong tan-awon din ha sa Isaiah 41:4 niingon din ha, kinsay nagbuhat ug nakagama diini nga nagtawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdanan na ako ang nahauna og uban sa katapusan, ako mausya. Nasalaktod ng pagkasulat-istorya mga kaigsuunan kung atong tan-awon ang author o ang nagsulat sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, si Manaharing Filemon Ondok Riam Bunansa. Siya ang nagpa-rehistro ni Ana. Kung atong tan-awon diya sa logo, mao ka na ang nagtawag sa kaliwatan, gikan sa sinugdanan, hangtod sa katapusan. Kinagsimbol ka ng The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation o Infinity Ring. Infinity Ring. Walay katapusan. No? Walay sinumpayan man. Gabalik-balik. Unang Adan o katapusang Adan. No? Mo nag-symbolize as infinite ring. Unya gingon din na kinsa nakabuhat o nakagama ni ini nga nagtawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdanan. O pangita ko mo din ha mga kaigsuunan, mga kaigalaan. O kinsa dihay tao nga nakatawag sa kaliwatan gikan ni Adan hangtod sa katapusang Adan. Di ba wala? No? Si Manahari Filemon Ondok Riam Bunansa, siya lang ang nakatukod ni Ana. Nga, angkon din niya, ako ang Diyos ang nahauna ug uban sa katapusan. Ako mao siya. Na. O na mga kaigsuunan, nga dako kay tagpasalamat ni Manaharing Filemon Ondok Riam Bunansa kay sa Mateo 6:33 ipapangita man ang gingharian sa Diyos. Apan sa dihang giwali na ni Manaharing Filemon Ondok Riam Bunansa ang gingharian sa Diyos. Dili na sapayan ato papangitaon. Kay naamay gihimong instrumento ang Diyos aron sa pagtug-an kung asa gipahimutang niya ang gingharian sa Diyos. Munang pasalamat kita. No, dako kay itong pasalamat ni Manahari. Kay alang sa uban, no, gipakayano. Gipakayano lang nila si Manaharing Filemon Ondok Riam Bunansa. Kay bisan hantod gyapon karon, daghan gyapon mag ABI. No, naagya po, madungog na to. Asa, sakop di ay mo ni Filemon Bagdok. Mao na ilang ginaingon gihapon. Nagpabilin, nagidurag trademark na na. Pero dili man na siya ikalalis. Yan man. Si Manahari lang ang nakabagdok sa kaalam sa tibuok kakalibutan. Siya lang ang nakaigo. No, siya lang ang nakadawat sa kaalam nagikan sa Diyos. Kaya wala masayod sa uban nga kanang ngalan nga Filemon. No, giingon na din ha sa Salmo 69:12 nga ginakanta sa mga palahubog, no? Dili kung ato may tan-awon maayo nga bisan pa unsa kahubog sa tao, wala gyud kakanta o Hesus Hesus, no? Wala. Pero kung atong basahon diya sa Salmo, ato yung klarohon, no? Ang Salmo sa 69:12 magkatug-an gyud. O magkatug-an gyud kung kinsa. No? O, kamo kunoy sabot. Atong basahon gyud sa 69:12. Ingon din he. Sila nga naglingkod sa gangaan, nagsulti, matungod ka nako. O ako mao ang awit sa mga palahubog.
ha? Sabi awit sa mga palahubog, sabi mga palahubog din ha sa una. O nga magdakol-dakol, magdukduk-duk, ano mga taro, mga taklob sa kaldiro, magkanta-kanta dayog si Pilimon, di ba, mga palahubog. O, unsa giingon din he, sila nga naglingkod ya sa gangaan. O, og ako, mao ang ginakanta. Ako, bumaw ako ang awit sa mga palahubog. Judili kay ikalikay nato ng mga igsuunan. Nga ang ngalan ni Malnahari Filimon Undok Riang Punansa, oh, ginaawit sa mga palahubog. Nga kung atong tukion baya bag-ayo, ang ngalan nga Filimon, mao kana siya ang katapusang pangalan. Nga kanang F is final name, o kanang Ili, mao kana ang anak sa Diyos, o kanang Moon, mao kana ang nagsimbolo sa bulan nga nagdanag sa kagabhion, o naghatag kahayag sa kagabhion. Nga naman, mao si Malnaharing Filimon Undok Riang Punansa ang naghatag na tuog husay sa mga gikalibugan, labi na sa mga sikta o sa mga doktrina o sa mga sambingay nga naa sa kabalaang kasulatan. Iyahang gitagaan o kahayag ang atong mangitngit nga pagtuo. Unsa man ni ana, example ni ana, nga ang uban magaingon nga ang gingharian sa Diyos tuas sa kapunaw-punawan. Ang uban magaingon nga ang gingharian na sa kasing-kasing. Pero gitugan ni Malnaharing Filimon Undok Riang Punansa nga ang gingharian sa Diyos gikuha gikan sa usa ka nasod o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Nga tungod sa kaalam ni Malnaharing Filimon Undok Riang Punansa, na subay o nakita nato kung unsa ka nang nasura, pinasikat siya ang sulat nga nga libro nga nung mitanghiri nga ambot pasabot niya na hikapa ako karon dinha makita nato ang 13 ka testimonya nga magatugan nga kining nasod sa Pilipinas mao ang nasod nga gitagaan sa iyang gingharian. Unya ang apelyido sa iyang mama gitawag man to og Undok. Undok kay kato si Malnahari kaliwat man to mga subanin. O Undok to yang mama. Unsa may buot pasabot anang Undok? Sabi ni saya patapok. Sa in English pag gather tapok. O unsa may gitapok ni Malnahari? No? Gitapok niya ang tanan nga mga katawhan. Masabadista, mga Iglesia ni Cristo, mga PBMA, mga Katoliko, mga Muslim. Gitapok ni Malnahari diha sa iyang gingharian. Muna kung makatambong mo din he, na okasyon din sa dapitan, kung magsaulog ang The Kingdom of God, no, sa birthday ni Malnahari, kundili sa Foundation Day sa Kingdom of God, kundili kapistahan sa Kingdom of God, makita ninyo, umaaninaw ninyo sa kadaplinan, o kutob sinyong maila-ila, managlahi ang ginikanan o nga mga sikta o mga relihiyon managlahi. Ano man, tigiundok, gitapok ni Malnahari ang tanang klase ng mga tao kay kinigingharian sa Diyos, non-racial man eh. O, non-racial, bisan unsa ka nga tribo, bisan unsa ka nga kaliwatan, basta nangita ka sa gingharian sa Diyos. Apil ka ni ini. O, basta mutuo ka ni Malnaharing Filimon Undok Riang Punansa o mutuo ka sa iyahang mga giistorya, oh, usa ka sa gihimong hinagiban sa Diyos, instrumento sa Diyos aron mamaterialize ang real life drama sa kalibutan na dinhi sa gingharian sa Diyos. Mao ka na mga kaisuunan. Nga tungod ni Malnaharing Filimon Undok Riang Punansa, giusa ang tanan ng mga katawhan. Giusa dinhi sa gingharian. Alang, no? Giusa ang tanan ng mga katawhan. Alang sa iyang gingharian ng bulawan. Riam, o gingharian ang punansa gold, no? Giusa niya ang tanan ng mga katawhan. Alang sa gingharian niya nga bulawan. Mauna nga, giingon niya sa Mateo 6:33, apan may una pagpangita ang gingharian sa Diyos o ang pagkamatarong
kay ang tanang butang igadugang. Kay naa saging harian sa Dios ang tanang butang nga igadugang. Ug naa din ha ang The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation nga nagsuroy-suroy sa tanan lugar lokop sa tanang lugar sa Pilipinas aron pa pagpangita sa tanan nga mga pobre nga tawo. Kay gipapangita kana ni Malahari Filimon Undok Rio Bonanza kay himuon nga dato. O himuon nga dato ang mga pobre. O himuon nga dato kay gitagana man ang gingharian sa Dios sa tanan nga mga pobre. O maunang gipapangita na ay daghan kay mga coordinators nagsuroy-suroy karon sa tibuok Pilipinas nga nang lista sa tanan nga mga pobre nga walay bayad. No? Kay mo muna giingon ni Malhari nga dili mo maningil og bayad, no? Sa pagsuroy-suroy, sa pagpanglista, sa pagpangita sa mga pobre, wala gisugo sa Dios ang pagpaningil sa bayad, no? Asa tumabasa nga giingon din nga ihatag ang espiritu ang pagkasauno nag-ingon umarika o gumarisya nga nagpatalinghog paimna umarika o ang giuhaw paaria ang may tinguha paimna nga walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Walay bayad mga kaisuunan. No, mo na gipapangita ni Malahari ang tanan mga pobre nga walay bayad aron himuon ang dato. Nga giingon din na sa bakog bisan tuod kini malangan, paabuta kini ninyo kay kini muabot kayon o kini dili baka. Kapan mga kaisuunan, kurag ang oras nagadumili naman mao nga manamilit na lang ako kaninyo og magaingon kaninyo nga daghang salamat kinyo igsoon si Giovanni Chulugo Sharis manamilit og magaingon daghang salamat og mabuhay Kingdom of God. Ato ibalik sa atong ma-update nga angkor man. Okay, excuse me. So daghang salamat Haring Giovanni Sharis, mao kato ang atong ma-update na very energetic nga regional director apostolis ni Malahari nga na-sign sa Region 7. No, mao nga kung kinsa kato mga taga Region 7 nga wala pa na lista sa deuterium beneficiary, inyo lang kini siyang tawagan sa iyang cellphone number o kaya sa iyang Facebook account. So mo lagi mga kaigalaan, mga igsuonan kay kining atong oras di naman gid ni magpapugong, no? Usara man kita ka oras, mao nga sangalan na lang sa atong labang magtutudlo. Mahal na Hari Filimon Undok Rio Bonanza, nga itong founding chairman sa The Kingdom of God, The Royal Alpha Omega of Philippine Deuterium, o ngayon man sa itong presidente karon si Mala Prinsipe Rocky Wery Bonanza, kininyong ubos ng igsoon o kauban ng ako ang igsoon usab nga si Hari Giovanni Sharis, kami magapamanamilit kaninyo sa samang takna, samang oras sa adlaw gihapon nga Domingo, kami mubalik. Dagang salamat ug mabuhay Pilipinas.